Are you hopeless and broken? Bati ba nimo bugat kayong daw gialsa nimo ang kalibutan? Here's an invitation for you. Si Jesus mingon in Matthew 11 verse 28. He said, "Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest." See, invitation niya nato nga muduol ta sa iya. Bisag unsa pa na kabugat ang imuhang gialsa, gipas-an sa imong kinabuhi. Bisag unsa pa na ka imposible. Ang invitation sa Ginoo sa imuha, duol sa iya. Tell you na ay sulbad ang Ginoo. Duol sa iya. Ayaw pagduha-duha og duol kang Jesus. Kay siya ang paglaom nimo, siya ang sulbad sa gibugaton sa imong kinabuhi. Siya ang kalinaw sa gubot nimo nga hunahuna. Siya ang sulbad sa nagmasakiton nimo nga kasing-kasing o walay kalinaw nga mga pagbati. Duula siya, mabati nimo, makita nimo nga naa siya'y buhaton sa imong kinabuhi. He will give you rest, perfect rest nga diha ra sa Ginoo, masinati, makaplagan, dili sa kalibutan, diha ra gid sa Ginoo. So ayaw pagduha-duha, duol sa Ginoo. Ayaw kaulaw, duol sa Ginoo. And He will take your yoke. And the yoke nga ihatag sa imuha is light and easy. Easy to bear, ngano? Mag-uban siya, ug siya ang magapas-an ni ana para nimo. Kung ang imong kinabuhi imo isalig sa Ginoo. So duol sa Ginoo ha, ayaw pagduha-duha. Tawga siya, duula siya. Naa niya ang tinuod na tubag sa imong kinabuhi. God bless you.